Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 9 sa bulan sa Mayo, tuig 2021. Karon ang ikaunom nga Domingo sulod sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 15 bersikulo 9 ngadto sa 17. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang Amahan, nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Sama nga ako, nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan, og nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, og mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo, paghigugma ay kamo, sama nga ako, nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Kamo akong mga higala, kun buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuon, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko gikan sa akong Amahan. Dili kamo ang nagpili kanako. Ako ang nagpili og nagtudlo kaninyo, aron kamo manglakaw og mamunga og bunga nga mulungtan. Busa ihatag kaninyo sa Amahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya, pinaagi sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaahi kamo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.